na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Mangutanap ka! Hayop ka, Alice! Pati yun ko rin mong kabit! Ayaw, bay! Bay! Panuhay ka! Justin! Pati yun, teka! Ayaw ba lang lugar ko, bay! Maana! Balik ko binalis! Ay, balik ka rin! Mga naman eh! Pangutala pa kang gano'n! Bay! Bay, gusto na! Pati yun, taga-salbayisa ka! Huwag kayo nun ng pagkasawa! Diri! Ayaw lagi, bay! Lumino! Justin! Justin, pasultihaw na ko! Huwag kayo nun ng pagkasawa! Ugaw ka! Paluyibon ka! Pagkakag naong! May lumilom lade ka! Pero laom na kag dota! Justin, nasayop ka! Huwag ko isa! May sa! Dali-trip! Kalma na, good! Husaya na lang ninyo sa kalmang nga paagi! Ang pagig ko nga may kabit ka yun! Okay mo ba siyang ipapuyo din sa ato? Aron makalugar ko nahay mo! Ha? Huwag kayo nundang pagkasawa! Justin, paminawa na ko! O gusto sabi ako paminaw ni mo! Tanawa ng itsura ni mo sa samin! Ha? Tanawa mo na! Ha? Bay, kalma na lagi, bay! Ayaw magilabot! Amo di ka away, Romero! Tanawa yung bayon sa amin! Huwag kay sapot na uban sa usa ka lalaki! Unya! Ha? Usa! Ha? Ako nga ngay mong utanan ni mo! Kung anong imo ni gibuhat ako! Ha? Justin, huwag ko isa! Usay mo isa! Huwag yapon kay sa akong nakita! Ha? Justin, huwag! Kadako sa pagsalig ni mo! Mo pa mo gibuhat ako, ha? Magbuhat kag milagro sa ato pag yung mismo gigaanan? Ha? Bay, gusto na lagi! Salpahis ka! Salpahis ka! Pasanta-santa ka ba? Pero yawan noon ka rin dako, ha? Ha? Ikaw, Romero! Usay kasulti ni mo sa'yo nakita ka niya, ha? Bay, nahibaw ako nga nasuko ka. Dili na lima mo nakita, pero kalma lang. Di ba nagkalma? Ha? Dali. Bay! Justin, wala ko isa! Huwag ko isa! Uyod ka lagyapon gawa kaysa, ha? Nga nakita naman ako nga may laki kay babos ka, ma? Nagkakos mo? Nagahok pa mo? Ha? Way magilamo tilyo! Nasakpalan ako akong asawa nga dunay kabit! Way magilamo tilyo, ha? Dali! Bay! Dali! Bay, ayaw na guruya si Ate Alice, bay! Dali! Usao mo na mo! Hello? Hello, miss. Mission accomplished. Okay. Nindot bang eksena? Oh, miss. Nakarecord ko sa cellphone. Good. Maayo. Pero, sakit kaya akong pagkang, miss. Gikusog-magsugmag atong Justin. Apil na sa bayad. Sige na, sibat na. Ayaw na pakita ini dapita. Og isend na ako inyong picture ni Alice sa ibabaw scam. Okay, miss. Dali! Justin, maluwi ka! Unsa may mo isulti? Unsa isulti ni mo? Adto na isulti sa mga tao! Bay, ayaw pa kawawi og samot si Ate Alice. Paini mo tagam ning asawa nga katolbay. Hoy! Kamo mga silingan nga laptanon. Unsa inyo ikasulti sa asawa nga magpadog sa iyang kabit sa among kama. Di ba, katol? Justin, dili ka na tinood! Mamagkak ng yabo ka. Bisan kung nakita na ako, ebidensya. Ha? Bay, gusto na ba?
Sobra naman ka! Patyod ko ni Panuwal! Gusto na lagi! Sorry, bay. Pero sobra ka na. Ate, dali. Justin! Justin, pamatiyaon ako! Wala ko yung amay pamatiyon man mo! Hugaw kang pagkasawa! Justin! Justin, balik diri! Justin! Ramiro, sundon ta si Justin! Pag sininaon ate, isurob lang akong jacket oh. Ramiro, tabagi ko. Pasabto na to si Justin. Wa ko isain eh. Wa ko isain. Wa ko isain. Hoy! Umuuli na mo, hoy! Umalang salida! Ramiro, tabangi ko sa pagpasabot ni Justin. Nasayop siya siyang nakita. Wa ko isa, Ramiro. Ate. Bisag kung saon pa nimo sa pagpanalipod. Pero nakita mo ni Justin nga naa mo ibabaw sa inyong kama uban atong ladger ninyo. Kung pulos mo way sapot. Ramiro, nasayop mo. Wa ko isa. Oh, ate? Ate! Kumusta na? Oh, hey! Anong mihubag man ang aping nimo? Naigo ni Skomo ni Romero. Milaban na yung amaw ni Alice? Suod ng duha. Gusto mo laban ginang tawanan niya. Nakuhaan maka ni picture si Alice o Jerome nga nagdog. Oo. Oh, ebidensya na na. Nga angay ni mong buwagan si Alice. Okay. Kuan. Okay. So, unsa ni plano? Ay naman si Jerome. Ako nagipasibat si Jerome. Mawa na siya sa tong kinabuhi. Ingon man ang imong asawa. Mara. Di una ta magduol ha. Unsa? Paminaw. Kinahanglang mawaon ako ining dapita. Aron magpahupay sa kasuko ko nohay. Okay, sige. Here. Niya ang yawi. Andam na ang bayang imong puyan. Ato na tago dito. Ako rin nakatultol ang baya. Okay. Hain maning dapita. Naulian na siya. Alice. Inom muna ning inadlang tubig oh. Ramiro si Justin. Ayun paglakaw eh. Ako na lang mangitan niya ba Justin? Ako siyang pakalmahon. Kinahanglan mamati siya na ako, Ramiro. Alice, ikadudapuhan man siya didi mo sa imong bahanan. Lola, dili na tinuod. Husaya na ninyo ang inyong gubot, ha? Mupauli-una ko. Ramiro, nasuko silang tanan ako. Ang akong mga silingan nituo yun nga nangapit ko. Ramiro, ako isa. Ano man unsa man ang itabua. Nakita yun na mo ni Abay Justin. Nga diha mong duha sa kama ug gatong Jerome. Nagromansa mo. Dili na tinuod. Pero maunang tinuod na ti Alice. Nakita yun na mo nga nagduog mo. Mga dili sa kamagkabaso ni Abay Justin kung masuko siya mayo. Digahan na rin mo bunog eh. Ramiro, kinala magkasulti kami si Justin. Ako siya pasabton. Te, init pa kayo si Justin karong panahon na. Paabutan na lang nga mapauli siya. Pero ako isa. Te, time para god. Kung saan mo ginahitabo ha? Sa ko ninamduman, birthday ni Jerome kagahapon. Ug
ug naguol siya kay gibuwagan ko na siya sa iyang uyab. Mga ako ang kauban niya sa pag-celebrate sa iyang birthday. O nag-inom mo. Gamay naman kitog akong giinom. Pero may inom juga te. Usa lang ka baso ang biri mo. Kay, dili mo kakaanan. Dili lang ko mainom, Jerome. Duyogin lang ko sa kong kagulanan, Alice. Usa lang ka baso ang biri ko. Ang imong imnon, malipay na ko na. Romero, igo raming nag-inom sa sala. Mura na. Unya, huwag mo to, nalipong ko. Nalipong ka. Kay dili makaanan og inom god. Unya, sa kong pagmata, mauna ka to, gubot na. Gubot na. Si Justin. Kinala magkasulti kami si Justin Romero. Wa ko makasa niya. Wa. Sigurado ka te Alice? Sigurado ba ka nga wa ka mahilabti atong Jerome? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!